Ay pila na gani ang imong edad? Si mama puro may nanog dili ko nimo anak. Nga makamhibaw sa kong edad. Nahibaw ko nga 30 na ka. Ang buot akong ipasabot ba nga kanusa pa man kang magminyo nga nagtataas naman ang edad nimo. Mama, paabot lang gud ma. Dili bitaw na lumba ang minyo. Ay gusto na magud-unta ko makakita sa akong apo. Halak wala ka ma. Hatagan na lagi ka, apo. Unsaon ka nimo paghatag og apo dako no? Kawa man lagi kay laing giatuba ang gani ano ra masiging inom kauban ng imong mga barkada. Gusto mo si mama ni mo kay? Kinanglan na tuod kang magminyo, kay taas-taas sa mong edad. Uy, problema na mo kay manghod man mini mo. Sus, anong pagis ko na edad, Tagay mo, be. Aron ka, malingaw ta. Kan, bay Brad. Tagay ta. Tara ko na pin sa bay. Di ba, wala ka magkasuway og uya bay? Kasuway sa boy. Tingali, mga 18 nga akong edad. Oo. Nga, hay man rin mo uyab, ha? Largag Manila, Nya, Uy. naminyog taga dito. Uy. Nga, umanad do, wala ka makauyab. Kuha na, gyud. Nawag na gana. Uy, Ikaw lang uyab sa punta taga din sa ato bay. Kailangan kong magpatugat-tugat din sa ato, bay. Kay, gyoy, makaon din wa. Pulos maparente. Ayun, sabay. Bausad. Sige na, dito maghisgot og babae. Malipay po kung ikauban ta mo. Tagay to. Lala, sige, tagay. Nais kong magpakalasing, wala ka na nakating. Buntag naman di. Maayo kay di bata na ka. Nga naman, ma. Paliti ko dito ahos og sibuyas Bombay sa ilang dilyabe kay na ako'y lutuon. Nagdan nagagamas, ma. Ay, wag mo makabantay nga nahurot na ding atong lamas. Ay, sige na, palitin ako. Aron makaluto ko og sudan para sa akong pamahaw. Ayo nang dilya. Kapalit ako nang. Ang siya to, Migo? Daga mo ning mitubag na ako. Lo, kagwapa niya. Uy, Migo. Oh, Nagsige mo ko kagtutok na ako. Ang siyang paliton? kan gining ahos og Bombay miga. Daga sila ng dilya. Ubay. Gwapa na ba kayo? Guwapa, nga imong naila-ila, ha? Gwapa ba yun Kulbaan ko pagkakitaan ako niya. Naunsa Mawal lagi. kulbaan. Ikaw talaw di ay, naunsa ka. Naunsa man, kuyugan di ka sa ila ni ng dilya, aron may ila ni mo ng daga na diya, ha? Hayaan na ba Ako rin mangitag paagi. Mabalik ako dito. Diaray mo soft drinks, Migo. Salamat, miga. Igon sa di ka ni Manang Dilya, miga? Iya akong pagumangkon. Mo ba? Di nakagikan? Taga Cebu man ko. Ni bakasyon lang ko din sa ilang Ante Delia. Ako din si Bernard. Ikaw? Jenny. Naunsa man ko. Di naman hinong ko makatuga. Nagkailam ni Jenny. Nagsiga naman hinong kung mata nga nakungauna niya. Ay. Kagwapa gin niya Ko malaman ang nadarama sa kung ika'y sa araw-araw ay Wala ka sa ko, ma. Asa man ka? Magto ko sa ilang ng Dilya, ma. Mabisita ka ni Delia? Mamo, Mamisita ko ang tiguang? Ay kisa ba dahil nang imo pamisitaan? Gawa man ay anak nga babae si Delia. Ang iyang pag-umangkon, ma. Si Jenny. Mayong hapon ng Dilya. Unsa may imong paliton dong? Kining wala lagi ko'y paliton lang. Kining doon na lang tako'y tuyo ni Jenny. Aw, si Jenny day mong tuyo. Unang, kining pwede nang. Oh, pwede kayo. Day, Jenny, di akay bisita, oy. Ni aligi ka, Nard. Oo, ako makasamok ni Jenny. Wa man. Ngano di ay, unsa di imong tuyo nako? Kuan Jen, kining may isulti yung tako nimo.
O kinautmanta nga dili ka masuko? Unsa man na? Ang muto ka ba sa ilang giingon nga love at first sight? Oo. Mutuo man. Mao na gibati na ako ni Jen. Oh. I love you. Bernard. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw ka suko ha. Lisod man sa kaayaw gud kung akong pugan ang akong kaugalingon. Ako lagi hapon ang bagantos. Bernard. Ang tinuod kining taas ng panahon nga wa ko mubati og kugma. O mibalik lang ni sa diyang nakita ta ka. Oh. May paglaom ka ko, Jen? Nard. Bago pa lang ta nagkaila. Wa ba ko masuhito ni mo? O wa pasad ka makaila na ko singpit. Maong pasayloa nga. Wa pa ko ikatubag ni mo, Nard. Okay na, Jen. Nagkasabot ko. O ayaw ka bala ka. Makapaabot ko hangtod ka no sa kamaluin ako. May hinuon nga nakapanguyab na ka sa pag-umangkon ni Nang Delia. Pero maulagi ba'y? O pagkusugta. Sige lang, good. Anak mag-ina. Matuwad lang, good. Sila yung pangalan ng pagbangko yung Delia, bay? Jenny ba'y? Jenny. Ay, paligabot, bay. Kay, maamot kong ditson kung maminyo man Jenny. Jen, taod-taod na magiging nga nanguyab ko ni mo. Hangtod ba karon o wa pagit ka maluin ako? Ang tinuod, Nard. Naluoy naman ko ni mo. Kinakita man ako nga tinud-an na imong tinguha na ako. Nasato pa, uyab na ta. Oh, Nard. Ako na kang gisugot. Salamat ka, Jen. Uy, kabutangan sa kong kalipay nga imo na kong gisugot. O, karon nga, uyab naman ta. Naon ako ihangyo ni mo, Nard. Oh, unsa man na, Jen? Likayin na na imong mga barkada, ha? Ha? Nahibaw man ko ba nga may mga barkada ka nga mga palainom? Oh, Maumuhangyo lang ko ni mga likayin na sila. Kay makadaot na sa lawas ang inom. oh. Ay, kabala ka, Jen. Ako na buhaton. Maayo hinuon nga may uyab na ka. Unya ka aman mo magminyo, nak. Mama, uy. Bago pa kami nagkauyab ni Jen, minyo man dayon. Ay gusto magkut ko nga makakita na sa akong apo. Ay, lagi ka bala ka, ma. Mahatagan ra lagi ka na kong apo. Lihay ka naman namo. Bay, Bernard, lihay ka na Bitaw, bay. Usab naman ka. Sukar No, na yun. kauyab na ka. Oo. Pasensya gid kayo, mga bay, ha? Kuan manggod ka ng panahon na gid nga muli kay ko sa inom. Ay nga naman, bay, nga no. Gipog nga na ka sa imo uyab, ba? Nga lagi bay, Ya, lisod masag kayo kung ako siyang supakon. Mao sad. Mahimo yun ang mag-away na hinuon mi. Mao, lisod kayo. Okay na. Ay, sabot na mo, bay. Sige lang. Basta maon to. Kay bawal lang niya, miha. Kung basta mo magbinyo kay muamot misyon kasal. Ha? Kasal? O, Jen. Gusto ang tanan ko nga magpakasal na ta. Pasensya na ka, Nard, ha? Pero, dili pa ko gustong musud anang butanga. Gusto na ko nga uyab-uyab lang una ta. Manuroy na lang hinoon ta aron malingaw ko. Ato ta sunahan, Nard, oh. Nindot kaayo dito. Dali. Wow. Kanindot sa kong gibati nga. Migunat siya sa akong bukton. Uy, hala! Ice cream! Mamalita, Nard! Kapoy ka? Kapoy kog linakaw, eh. Maayo gani kinakakita taga tong kalingkoran. Higda diri sa kong paabi. Aron mawa na imong kakapoy.
Hoy, imo man ko nang giapuha pang akong buhok. Ganahan lang ko. Ay, tuy, mga ay. Ano man di ay? Uyab ta. Basig na makakita na to. Sa masuya lang. Hansa? I love you, Jen. I love you to Bernard. Kanindot sa kong ibati ka. Di kauban kami ni Jenny kaganina. Na-feel yun ako ang iyang pagkakos. Ha? Mupauli na ka sa Cebu? Honard, Imo kong biyaan? kinahanglan ako mabalik sa akong bana. Unsay? Unsay pa na? Bernard, pasaylo ako. Wa ko masulti ni mo bahin ini. May bana ko nga tuwa sa Cebu. Og nag-away lang mi. Mao'y hinungdan nga naabot ko din sa ilang antidelya. Unsa? Pero nagkontakay na mi sa kumbana. Og okay na mi. Mao kinahanglan ako mobalik sa amo. Ganong imo manigibuhat ako, Jen? Ganong imo makong gipahigugma? Wala lang unta ko nimo pahigugma kay imo naman ligihapon ko pasakitan. Imo pa kong biyaan. Nakatunas ako sa paghigugma ni Monard. Sa mubo nga panahon nga nagkauban ta. Nadutlan ako nimo. Pero pilion nato kung unsay husto. Maong sorry. Kinahanglan ka na akong biyaan. Sakit na ni gibuhat ni mo dyan ay. Sakit ka ini. Ingon sa midat og nako ang kalibutan sa akong nasayran nga dako dayong minyo ang babae nga akong gimahal. Sa pagkakaron, nagpabilin pa kong ulitaw o nawadan ako gana nga makigrelasyon pag-usap. Kani mo, Jenny, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi karon o gusto lang ko nga mahibaw ka nga hangtod karon mahal paghihapon ti ka. Dinhi na lakutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.